May bisita sa Mandaue City Hall ang pipila ka mga department head sa Sipalay City, Negros Occidental. Naghimo sila og benchmarking activity aron matanaw ang mga best practices sa Mandaue City. Kini pagsusi kung mamahimong mapatuman usab sa ilang lugar. Lakip silang gitanaw ang Business Permit and Licensing Office, CDRRMO, City Planning Office ug General Services Office. Ang mga mibisitang opisyal misugyot usab sa Sisterhood Agreement tali sa Mandaue nga highly urbanized city ug ang Sipalay usa ka component city. Unang LGU kini nga mibisita sa Mandaue ug nag-benchmarking human sa eleksyon. Ang sa CPDO. CPDO? O planning. Planning. Gusto namin. At saka sa public market, sir. Gusto namin. Titingnan namin ang public market kung paano. Oo. Para makakuha kami kung ano ang pinaka-the best. Mas maganda talaga na may mga sister road Hindi lang sa isang island na yan. Mas maganda kung gawa sa inyuhang probinsya. Meron kayong mga sister road city. Si Sipalay naman is more on tourism. Yeah, no? But sa Business Permit and Licensing Office namin, yung mga system, sa amin naman sa CDRMO, ano ang mga equipment or anong PD namin. Kaya ganahan sila nga makaton sa unsay mga best practices nga makatabang sa pag-improve sa ilang economic standing. So they're the first after the elections.